Karon mga idol na may kining isa ka bulig na duha ka bulig. Hapit na siya bali ang bulig, ini mabali ng bulig. Wala na, damage na siya. Kanang dili po siya kanang guwang. Damage na siya. Anang amtang wala pa kay na paksi iyang bulig, butahan na magkahoy ana ang ipatong diha ana. Patungan. Nara. Ano siya oh. Ano? Puti gamay. Ngayon lang yun, agwanta lang yun kay abot sa panahon kami malanggyapin mga kwartaan kami may magpahimulos ay bata pa mang lubi mo nang ingana dyan na siya mahuluos tungod sa kabukat niya wala kay na plaster pag panaplastar ang bulig mo nang magtiyaga-tiyaga lang sa mikaron nara mo niya akong uyuan nya ugma kana na pong isa ka bulig. Okay na yo? Kana? Hapit naman din na. Pato isa nga to, isa. Nga to naman na siya daghang mga daghang mga kahoy-kahoy no. Okay, daghang tungod sa daghang bunga niya. Sanggi gud siya mo nang gingana na mo kahoy. Okay na siya. Okay na siya. Kaning isa mo buwang naman tukto ka doyo. Okay na. Buwang na. So, okay na. Goods na siya. More cookie lang gyud. Agwanta lang gyud taan